Dagdagan. Sige lang magpanungkap, sige panungkap. Kita may trabahoon. Ikaon na lang. Bulang huy, haba may tingin panihapon. Unang-una naman ito. Hi guys, good morning. July 18 karon kita mo na sang luto. Binagha na si nga kahoy. Lapa may tiwason nga baghaon na gamay na. Alang ati wason og bagha og makamao pa ba kog bagha. Exercise pud ba kay arong na pud may sugnod kay wala may kapangahoy dito sa bukid kay kana busy meron wala may kasuot-suot kay nagsige nag-uwan. Nanguha na raman og kana bitang mga pinutdan sa gananay tawag na gabas ba. Maoy baghaon og isugnod ibuad pa man si Zedi kaagad na arong lamian ay sunod paka lagi abuhan na. Di man lalim ning magbagha di ay. Ras ka matadaan eh. Ara paggahi ayur. Kay ikaw be. Boko mana ungahi. Halina na butag buko. Puna maog ko ano. Itong kong kahoy. Oo. Ne, iti kay liwat man kang maninoy. Ner, Ito wala ba sakit. may balita. Woo! Miri ba? Koyro. Be, tagay tagsampulan lang imong pagkahan ito imong pagka. Lasi ba? Imong palado ko. Dagan ko. Ay, isang bakit. Wala na. Palado ko pagka. Wala na puli. Woo! Mga hoy. Madto pa rin mga huy. Nakakasaga mo pa? Nga, gahanam lagi nagtukan. Wasa ka lang. Tali naman ah. Kanan mo? Oo, talin. Okay na ko. Ah. Sana po nang talin pa ilang talin. Arong ay nagnakabuak. Diyan. Hoy nang. Bugat ka nang. Kadaan. Oo na. Ako na ba nang? Ngayon ako na. Ang pasusun. Lagi mo kadaog. Hindi rampok yung daan mo kadaog sa atsa. Hoy nang. Wala. Di nakalukat. Manang! Wala mo sugo-sugo. Ito na. Kani unot na. Ako ay. Ako na sangi. Tiwason na yun. May tiwason. Hawa na manang. Himingaw eh. Manang Ore! himingaw mo. Hawa. Mahaso na raman eh. Baday, na. Daw mo pag. Wow, may kasag. Naapiro mga Himingin ron. kumaw. Ano lagi mahadagay mo Philip sa mo ano si mo kon may go baji-baji. Mga hoy na raman ko. Malaki. Mga hoy na raman ko mo to. Ihay ta nga ka. Ano ra mo ko na pagha? Mga hoy mo ko rin mo to. Wala ba gani mo karin diha? Tumoy daghan. Da. Pangot. Laban na ta. Ano to bod? Kamao mo gamit. Sige man ang ko. Kay mga hoy ang mo to yun. Kasi mga busi-busi. Alipan panda. Pan kala. Wala panda kay mga ang kalapan. Hoy, di sa man ka nanguan ha, nanguwag na pud ka. Banang bayran. Hoy, di sa ka nanguy kuy. Halagan. Arang paita. Mura magsadyon ra tanawon bagha aram ding lisura. Diyan bagata pa tagatsa, mura mag 5 ka kilo. Hapak. Mga hoy na raman kus mo to. Wala mi inang motibo testin na. Tingala gid. Maputo jud tiil lagi hong sipyat. Mga hoy na raman jud kus mo to yor. Adyo na lang ko pabagha. Mga hoy na raman kus mo to. Nisuway ra ko kamao ba ko kay sauna kana may atsa sa unang gamay. Makabagha ko natong batong gamay nga atsa. Aram nagkagat sa grabe bagata. Sig huy ab na yor. Ita ka bagbadlungon. Mong manakod ng huy ab. Nakarurog COVID. Manakod bitaw. A few moments later. Hi guys, man ako kaligo, man napod mig paniud to. Unja, kita mo ra nang binaghasang maguwang. Gani nagsuway-suway ko bagha, wag gud ko makamauna hadlo ko kay basig maditso sang tiil. Pangkawon sa ko na nigahat. Unja na hama naman kuan, amo na nang ibaybay si Ja kay arong dali sa Ja mauga. Kana ba ipatong-patong ba nga na-file ba? Kasoy pud mo nga na. Nga na may imong buhaton dari kay arong dali ra bito Ja mauga. Kay motabang kog file. May bay ko ginagmay bara re. Para mag-file.
Kinanglan kag upat ka. Binugha imong ilang kanang dako-dako. Da pareho ka tagasot dapat. Ano magtupong. Nga na ba guys na? Ano ba? Hawa din ay giinit na si tiri pa puliha diha. Sa ning kaunti rin. Ang kaban gad din na. Ora ba jiligo ngil aron. Hana na bulang hoy itumon mo lagi. Mura magnay atuli. Hali mo na itumon bitaw. Di taga monig para ilas kuan Rosemary ati Mimi. Wa man sila nga ready kan na. Hawa din na juga pila-pila na giinit. Kisa may mong gusto dang i kuan ay great. Ang akong mga anak, layo. Hindi mo katawa di ay ug mo great sa anak. Nga guys, ning tinapok. Natir. Nilog man ka, uy batasan. Okay mo gimo ditong bahay, uy batasan da. Dawat gadzag limpyo. Ito mga tumba. Nga to ano tumba man, nga mangita ka daglayan nimong gusto. Ano naman magmangino? Bita, uy batasan na rong ingnan lagi gidang agi. Una. Ano naglapo na ron? Kami ang libo, Lagi nga ron gamay. Anga nga magipakita nila nga nagpurmas kinaunhan. Tumangil ramang ka. Pero ka, pahiya-pahiya di magkimpang. Ala. Sige, saba mo diha magpail, di kay magilalis. Haw da tiri mo na ra magmagkaon, nga na rin karagon. Uy batasan. Ato kasi babang nanay. Kurkung masud siya. Kurkung magajud kay mangita ra magasagbikil. Magpail, di ka mag-away. Kamusta na dahin mo na karon. Pail. Inis na baka doon na. Mag-away man hinuon. Ito pa kuan asa mo eh. Dana sa inuan. Di mao nga na. Nga na sa unang primero. Sus dire. Kamao. Paila ra magajud pagkabata para katapuan di masugo. Sinapan si Dani. Maduma al kuan doon. Dugdugan. Sige lang magpanungkap, sige panungkap. Tawaon. Ikaon na lang. Bulang huy ha may tingin panihapon. Una-una naman ito. Ano yan ni Nay? Tapi. Kasi kamawat ang Ay, anak. Mga gas binugha. Anak pun. Tarungon. Na katakatawa kayo. Yung masa kamao. Kaya di magkamao. Tarungon. babag. Banga ganin sa mga ako. Anak. Di, ito. Ito pang lagi. Pagnakan. Dali, dali. Buka kayo mong tumpag. Ano ba sa gagahi ko na? Ano? Ito na ba? Ano ba ano? Dari po, ibang ini. Nga na, di kay umag-isa. Mayor. Halaga mayor na. Dani ito na eh. Tapi mo ganyan. Halaga mayor. Hindi mo magkape. Magpail. Di kay mag-take, mag-ubo. Habang-habang ka naman ang naghan. Paaning kang manang. Di ba? Oh. Asa man lang tapiig man. Hindi mo na paguglain na rin. Hindi naman. Kumain na mo. Di ba ka na? Uli. Yo. Asa na himo? Iwalay mo na. Ano may Ay, iwan mo nang. Bitaw. Ban-iban. Nakimtang. Ano maol? Tumpag ni hon. Tumpag. May kondisyon. Dala pag maestra, labaw pag maestra may idang hinimo. Nay, di na ko. Ay, ako sa bunod. Ligo na kong. Tres, pwede. Hindi ko na tinig, bang bilat. Kuno tabi. Tiyo sa iyo Ariana ko. Dari agi. Sada! Nalag mong mga bye-bye. Wapadadyan na naman kay garabi daghana man ina. Magsige pa mi direct file dar rin sa mga tapay asa na may file kay bakilid man lagi sa mga ligid na hinuon ni dubli nagtrabaho. Tara nga nang imo mayor kay mga hugma na. Asa mahugma. Kana, hala hawad na kainit na, mabuhat ka ginit. Hawa ba ka kamera magtiwas? Mapo ni pag buka sa iyo. Madyo pag imo nang kuhaan yor katong himo sa kabayan na nagmakibaw nang lana. Sino ka mo tagbukas? Ano ka? Oh, ka man nang. Mura ka kabuok. Paduha. Apa? Ako tulo na. Hawad na kainit. Tumpag bitaw na. Asa na be. Jarah di mana tumbo. Pwede pa rin. Ano sa lihe? Dari ba? Dani. Dani. Dani na. Laro ki mga uga ni. Pasang sanit. Bang, pistahay na tanig na pay pista. O, matay pista. Ipira tagkaw na ni tibok tuig. Mo ito condition TV. Ay
kondisyon. Ano, lagi mo. Tora, kaya po lagi ka. Kaya sa itong manong buka, may bigay, duwa ka rin ako. Oh, Ano pa? karang dunuhin mo. Mahabot ba? Okay, init. Inis. Kalibig. Manong. Hindi pwedeng matutnan ko tayo. Mas ito ba na yun? Pwede diya sa. May kasabot. Una. Ano eh? Kuwag nagkakatong-tong, mutok nga gaho. Ano pa eh? Nambul ito pa eh. Palagi. Diba nga rin nila Alam gansan. Oh, di ko masagot. Isa, apa dyan ang mo? Diba nga rin. Dahil ko ito yung managbugay. Ganyan. Tanda ko, paubos mo. Ano eh? Dali, dakto. Dagka, salihan ni pa na magipang ilam, nga raman ang gagmata. Kaya tagdag ka tayo. Isara gatutugang singit. Grabing inita, kay alauna pa. Pero sayang man pud din mo ibuhat kay grabing inita karong dali ka uga lagi. La kumbate. Hawa diha na nay pila-pilin. Naog na kainit. Naog na nay kainit nay. Ako di mas tanang be. Oh, diya. Diyan na gaya. Gusto ni diya. Ay sus, na mangilog-ilog. Hala pa nawi. Binulawi man. Pwede. Dito siya ka mo. Mamay dakto, kaya tagdag be. Dakto, paubos. Nga na. Arang mapatang. Pangilog. Pangilog na bi. Ano, ana? Pailog. Ana, babaksig na. Pag na. Lato na, kasi ka na. Taas. Taas, mubong na. Silbay mo. Kulot mo naman ako na ng bigi. Di mo kay pakuan. Ho, nahuman ra gid na mag-file oh, gwapo na. Awa, oh, gwapo na. Dalira na makuan. Lami tanawon ko no. Dalira na maaga. Baga-banggaan sa mga iro, hugma na. Ang kapuhag among pinail oy. Lami tanawon ninyo oh. Oh. Nakasuhay ba pramog nga na sa una, mamail og binagha. Ato ka kuya dogi sa mga pamakpak gipahil. Uga na ta tuwa Nga na. mag-imre ko eh. Ito yung mga tanang. Magibidaan? Ano? Atong file. Agub-ub na kay pakpak. Atong. Ito mo pus dumuga na sagbod na.